Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulunang PBCM kini kaporon ang inyong alagad sa kahanginan kini si Brother Samuel Montemayor. Padayon nga magadapit kaninyo nining tungura sa inyong usab nga pagpatalinghog nining tulumanon usab sa malang langitong lamdag sa kinabuhi nga ginumalag kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. Kinsa mo ang nahimong katumanan sa Espiritu Santo nga nagsaad sa atong Ginoong Jesucristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kaninyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon ana sa ingon kamo makasabot diri kanamo ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga anak kaninyo. Tud kay kini man mo ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab nga amo kini gatudlo nga anak kaninyo. Ug kini nga tulumanon padayon nga mabati nato sa mong subihan sa DYLA magsugod alas 11 o hantod sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon sa adlaw lamang nga Domingo. O inguman sa uban nga dapit sama dito sa Toledo padayon kana nga mabati sa DYHR sa oras alas 6 antod sa alas 7 ang takna sa kabintagon sa adlaw nga Domingo. O sa butong Pinimangan Cebu padayon gyapon kana nga mabati nato sa estasyon sa DYRR sa oras alas 12 hangtod sa alaunang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon nga Domingo. O sa Cagayan padayon gyapon na mabati nato sa Teleradio sa estasyon sa DXKO sa oras alas 12 hangtod kana sa alauna ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Og sa tanan nga mga dapit padayon nato nga mabati di lang nato tagsaon saglit kapadaghan man ni kabat naman kini og 25 ka mga radio station ang atong nasudlan niining mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tuyog tinguha nga para may baluan sa mga higala namo nga magsunod o nakasunod nining maong programa ang mahitungod sa doktrina nga diin ang among doktrina dili na dapit sa katumanan sa Espiritu Santo. Busa kumusta na lang ang tanan nga mga kaigsunan dili sa Visayas area sa atong chapter Mr. and Mrs. Chipilos Villa sa mga membro nila ni Suping Perolino sa Wireless nila ni Sister Ivy o ni Janice o inguman sa tanan nga magsunan diya sa konsolasyon nila ni Sister Lucy Fanta o ni Sister Margarita Igunia o sa tanan na lang nga magsunan lakip na sa dito dapit sa Bohol sa atong chapter. Kumusta o maayong buntag kanyang tanan sa among diswerte Carmen Bohol ni Mr. and Mrs. Longlong Divino nila ni Jocelyn Divino o ni Annabel Divino o nila ni Gregorio Painagan ang atong mga opisyalis diya nga tanan sa mao nga branch o diya sa Kapitol sa akong ginikanan ni inahan ni Mrs. Rita Montemayor nga kanunay siyang magmonitor nining atong programa. O sa tanan lang kutob sa mabot nining maong Sibya sa mao nga dapit. O ano pa? Ihatag ko pa slide nga lagad magapaila usab na natin. Kumusta gihapon mga kaigalaan ug mga kaigsuonan kini gihapon inyong alagad Brother Luciano Panta. Katambayayong usab nining higayon na karon sa paghatod sa mga kamatuoran nga pulos lang nakasulat sa Biblia. Mga kamatuoran nga kun mao'y atong hingpit nga patalinghugan mao gyud ang maghatod sa tinuod gayud nga kaluwasan. Ug aron sa pagpadayon sa unahan ani paghapon ang usa pa ka alagad. Kumusta og mayong buntag na usab kanatong tanan kini ang inyong igsoon si Brother Cesar Patio ani kita karon nakabalik na usab dinhi sa siyudad sa Sugbo kay nato mga miaging duha ka Dominguhan dito man kita sa Cagayan de Oro mao nga wala kita ninyong madungog o mao lamang ang inyong nadungog mao ang atong mga kaigsuonan usab nga mga magwawali si Brother Samuel Montemayor, si Bobot Panta o si Dennis Gonzales. Usa na kita karon aron usab sa pagpadayon sa ato ang misyon sa pagpaybalo da kaninyo pinagi niining programa
ang langitong lamdag sa kinabuhi nga diin gipanguluhan kini sa langiton nga motutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga mao kini siya karon ang among gipaila nga ikatulong persona sa Dios nga nagpaila ingon nga katumanan sa Espiritu Santo sumala sa gisaad sa atong Ginoong Kristo sanglit na bahin man sa tulo ka dagkong panahon sa Israel mao ang atong Ginoong Jehova ug sa panahon sa kaduhang panahon mao ang atong Ginoong Kristo ug sa katulong panahon mao na kini karon sa Espiritu Santo nga diin katumanan ang among matutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Mutuo man kamo og sa dili. Karon ako na lang mga pagpamusta hurot no sa tanan gayod nga mga kaigsuonan, tanan nga mga dapit nga nagpatalinghog sa Luzon, Visayas ug Mindanao, ilabi na gayod sa atuang Facebook ug sa YouTube. Kumusta na lang gayod ninyong hurot o ilabi na usab nato mga sigala nato, mga suking mga viewers, mga suking at tigpaminawan na naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Kumusta na lang kaninyong tanan hurot no? Kumusta kaninyo og manghinaot kami nga nakamo sa kabaskog sa inyong panglawas aron nga kana mo inyong magamit dinhi sa pagsunod sa programa sa Espiritu Santo nining atong ikatulong panahon. Bueno, Brad Samuel, atong magpalain no, kini ang atong himuon karon mao ang pagpahibalo sa atoang mga kaigsuonan tanan gayod nga membro sa pagtulunan sa PBCM. Tungod kay ang atong mga kaigsuonan dunay mga daang membro, dunay mga bag-ong membro, ilabi na gayod na itong mga bag-ong membro nga wala sila masayod sa mga ebanghelyo sa atong langiton nga magtutudlo, mao nga sayon lamang sila mabira ni adtong mga tao nga nagpatutuo pod. Kay dili man na malikayan nakabase man kana sa Biblia bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo adunay o duna pod sa unang panahon kang Kristo nga magpatuo ba nga mga kaigsuonan nga nagitawag og mga mini nga mga igsuon. Mausab sa Espiritu Santo tungod kay ato naman ang napadayag Brad Samuel sa Ecclesiastes 1:9 pasagan ni Brad Samuel nga nakalatid sa Biblia unsabay nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 unsabay ato mataga diha sa maong sita sa Biblia, unang sitas. Brad Cesar, mo ni ang nakasulat sa Biblia sa Ecclesiastes sa ang kapitulo 1, versikulo 9 nga gisgutan sa Biblia matud pa. Ang mamao kaniadto, mamao ugma, ug ang nahimo kaniadto, pagahimuon man ugma, ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Kung mao, ang unsa ang nahitabo sa unang kapanahunan, may tabo pod nining atong bag-ong panahon karon. Mao kanay gingon sa Dibok, sa Tinde Translation, history merely repeat itself. Ang namao kaniadto, mao usab karon. Bueno niya kita atong usbon Brad Samuel, Brad Bubot Panta, ang kabahin may tungod sa atong mga kaigsuonan. Kay daghan karon sa ato magkaigsuonan nga diin uban usab nga bihag dadto nagpatutuo ba. Pagka nagpatutuo dili gud na tinuod nga pagtulunan kay nagpatuo gud. Karon usa sa texter nato og tigpaminawan kini. Diha dapit kini sa gani nagpadala naman gali ni siya suwat nato Brad Samuel kini si Sinaida Polinio. Nga kini si Sinaida Polinio nakabase kini Brad Samuel sa Ormoc ug wa ko masayop tinuod ba kana Brad Samuel? Tinuod kana Brad Cesar na ani siya dapit sa Ormoc nagbase kini si Sinaida Polinio. Karon naay nag-text kanako Brad Samuel ang iyang numero 0963-06-22529. Matud pa sa iyang text nag-ingon, Brad, kana si Sinaida Polinio PBCM na pero wala na sila musimba kang Master Tomas Eugenio Sr. Didto na sila magsimbahan ni Lulit Balye. Dato pa Brad Samuel kini di ay si
Sinaida Pulinyo, usa daw ni siya ka membro sa PBCM, ambot og karaan ba ning membro o bag-o ba ning membro. Unya, matud pa diri sa text na to nga dadawat nga kini siya wa na daw ni siya mag-alagad sa atong magtutudlo kang Master Tomas Iyun Sr. o kana si Sinaida Pulinyo, no? Naana na siya nagsimba kang Lulit Balye. Kay matud pa daw ni Sinaida Pulinyo o kini si Lulit Balye nga si Master daw, ang espiritu ni Master ba, mo insert daw diha sa lawas ni Lulit Balye. Ambot usan ni katinuod. Kining gipatuo ni Lulit Balye nga si Master daw musulod diha sa lawas ni Lulit Balye. Ato ning usisahon Brad Samuel. Unya sa atong pag-usisan ini, ato gapong ibase sa Biblia kay dili man nato abilidad nga magsulti ta nga walay basihanan pinaagi sa Biblia. Kay kung musulti lang ka nga dili base sa Biblia ang atong pagpamatuod, mao ka na gitawag og hirsi. Ano pang sulti-sulti lang ba? Dili katuhuan. Pero abilidad man nato kay matud pa sa atong magtutudlo kung magpamatuod mo kinahanglan nakabase sa Biblia. Kay ug dili makabase sa Biblia kana ang iyang gisulti dili na tinuod. Karon, unsa ba ang pahayag sa atong magtutudlo kanhi sa unang kapanahonan? Sa dinhi pa siya uban kanato Brad Samuel kay karaan man ta nga mga misyonaryo Brad Samuel ug gani ako na membro ko sa 1978. Ikaw Brad Samuel unsa ba kang tuiga na membro? 1983 na Brad Cesar. O ikaw Brad Bobot Panta? 1991, Brad Cesar. Okay. Ako karaan nagyug kong misyonaryo. Kay una pa ko ni Brad Samuel ug una sa ko ni Bobot Panta. Karon kami nga mga ministro pirmi gyud mi maminaw ug unsa ang isulti sa langitnon nga magtutudlo. Kay matud pabitaw ni Master sa iyahang pahayag sa nag-uban pa siya kanato Brad Samuel. Pamina mo mga bag-ong membro ug mga membro sa PBCM kay basig wala mo mahibalo ba sa gisulti sa atong langitnon nga magtutudlo may hinungdan nga kadtong mga membro takulahaw lang nga makuan ba makumbinsi sa mga nakalain nga mga pagtulunan sanglit, wala naman nila may bawi ang ebanghelyo sa atong magtutudlo. Unsa bay gipahayag sa atong magtutudlo? Matud pa na niya sa atong magtutudlo. Nga matud pa na niya nga kamo ba maminaw mo sa akong ebanghelyo? Kay moabot ra ba ang panahon nga dili ko magbalik-balik sa akong pag-ebanghelyo diha ninyo? Mao nga importante nga maminaw mo sa akong ebanghelyo. Mao gyud na gisulti ni Master Brad Samuel og nahinumdum kanana, di ba? Tinod ko na Brad Cesar. Karon. Unsa ba ang gisulti sa atong magtutudlo? Mga PBCM nga naminaw karon. O wa mo malimot. Kay kini on record ni ha? On record ni. Unsa ba'y gisulti ni Master sa naa pa siya uban kanato? Sa wa pa siya mugikan o mulakaw. Nag-ingon dayon si Master. Pananglitan kung mulakaw ko, matud pa ni Master. Dinhi namo ha, kay nag-ibanghilyo man to siya atong panahon na. Pananglitan og mulakaw ko, matud pa pangutana ni Master ngadto sa bagang duot sa mga membro. Bungkagon ba ninyo ang PBCM? Ang mga tao nag-ingon dili Master. Kay dili man, nag-ingon si Master, nga ayaw ninyo bungkaga ang Philippine Benevolent Christian Missionaries kung PBCM kay internasyonal. Maugyod na ang ebanghelyo ni Master. Na dili pabungkag ang pagtulunan sa PBCM kay internasyonal. Naunsa pa ang pahayag ni Master? Matud pa na niya, pananglitan og mulakaw ko. O nanay, pamilin-bilin niya. Pananglitan og mulakaw ko kamo mga PBCM karon nga mga karaan o mga bag-o. Sil-sil ni sa inyong alimpatakan.
Kay gikan kini sa bakba sa ato magtutudlo, Master Tomas Eugenio Sr. Matod pa ni Master, pananglitan, ha? Nag-ingon siya pananglitan kung mulakaw ko. Ha? Matod pa niya. Bungkagon ba ninyo ang pagtulunan sa PBCM? Ang tubag na mo, pili Master. Tubag po ni Master, nga ayaw bungkaga kay ang PBCM International. Kung sa pagingon ni Master sa iyang pang-ebanghelyo diri kanato, sawa pa siya mulakaw. Matod pa na niya. Pero nag-iming na sa istoryadaan bat Samuel, nga mulakaw ra ba ko? Pero naa pa siya uban kanato, nag-ingon dayon siya. Sa ako niyang paglakaw, ayaw ninyo samari ang akong lawas. Kay kun inyong samaran ang akong lawas, unsaon man nako pagbalik sa akong lawas kung inyong samaran. Meaning, nga dili day siya magpabalsamar. Kay kung ibalsamar ang tao, kung mawala na siya, ibutang ta sa material, mamatay na ang tao, balsamaron, siyempre, waon man na ang dugo diha sa lawas sa tao, og samaran yun na ang tiyan, kay kuhaon man itong mga tinae nga naa sa sulod sa tao. Pero, ang magtutudlo, nagkanayon siya, kung mulakaw ko, ayaw ninyo pagsamari ang akong lawas, kay kung inyong samaran ang akong lawas, unsaon man ako pagbalik sa akong lawas. Mana ang panuguntugon sa atong magtutulo, sa naa pa siya uban kanato, kamo mga PBCN nga naminaw karon. Karon sa paigingon niya, ayaw ko ibutang sa walay, ayaw ko ninyo ibutang sa balay nga walay bintana. Kung sabay bot pasabot niya na, nga dili magpabutang si Master sa balay nga walay bintana. Ang buti pa sa butiha, nga matod pa ni Master, ayaw ko ninyo ibutang sa pantyon. Wa mo kabantay nga kanang pantyon, wa na bintana, kay siradoon man na. Ha? Isulod dito ang lungon, unya, siradoon din na. Muna nag-ingon si Master sa iyang pahayag, nga ayaw ko ninyo ibutang sa balay nga walay bintana. Karon, mao na ang tugon sa ato magtutudlo. Matod pa na niya, ako ray Master nga dili mo balik sa abog. Nato man ni karong hatagan og detalye. Ha? Siya ra daw kuno Master nga dili mo balik sa abog. Ako ray Master nga dili mabaho. Matod pa na ni Master. Apan ang inyong lawas karni pa na. Matod pa ni Master sa yang ebanghelyo diri kanamo. Karon, ato ning hatagan og pagtagad sa Biblia, Brad Samuel. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, kay abilidad bagyod sa Dios, sa wala pa si Kristo may pahawa dinhi sa kalibutan, do na basay mga panghitabo, Brad Samuel, nga si Kristo sa wa pa siya mamatay, nagbili na siya isulti daan nga mananghid ba siya sa mga membro nga mulakaw ra ba ko? Mao na ang nahitabo sa atong langiton nga magtutudlo nga wa pa siya mubiya na to, wa pa siya mulakaw, nagbili na siya og sulti nga matud pa ni Master, mulakaw ra ba ko? Ayaw niyo samari akong lawas, kay kung inyong samaran kung saon man ako pagbalik sa akong lawas. Naaba sa Biblia, Brad Samuel, kay abilidad magyud sa Dios nga kung mulakaw siya, mananghid yun na siya, nga mauna ang simbolika sa iyang pagpakawala kung mamatay siya o pagpakamatay. Naaba sa Biblia, sa panahon sa atong Hesus Kristo, sa wa pa mamatay ang atong Hesus Kristo, abilidad ba yun sa Diyos nga mananghid yun siya sa iyang mga tinunan, nga mulakaw ba? Kung naabay mabasa na to, Brad Samuel? Na ay mabasa na to sa Biblia, Brad Cesar, nga kanang gisgutan nga Mulakaw. pagpananghid lugar sa atong Ginoong Hesus Kristo, nga mulakaw siya, nga nagkahulugan di kana sa iyang kamatayon. Sama lugar sa atong magtutudlo, nga matud panananghid siya nga mulakaw siya, pero sa atong pagdahom nga lakaw siya nga as in lakaw lang, wa ta magdahom niya na ingon ana ang dangatan. Di ay nga ni ana di dapita musangko di na sa kanang kamatayon nga gisgutan sa mga kumon lugar na nga mga pag-istorya lugar Okay, sa busa ang Biblia daan na di ay nga gihulagway kanang gisgutan nga mulakaw, nga ang paglakaw mo nang kanang naghulugan oo. pagbiya Magpakamatay kanang siya. kanang kamatayon ang gisgutan ni ana. Sa
8 sa iyang kapitulo 8 sa sulat ni Apostol Juan sa iyang 21, versikulo 21 Atos 21 hangtod 24, sa 24. Okay. Atong pailaw sa 24 gingon. O kanila misulti siya sa pag-usab nga nagaingon, ako molakaw matud pa Si ni Kristo na ang si Kristo nagsulti. ang nagsulti niini sa iyang panahon. Unya mangita kamo kanako matud pa ni Kristo apan makamatay kamo diya sa inyong pagka makasasala, asa ako padulong matud pa niya, dili uniini dili kamo Makato. makato. Unya ang mga Hudiyo na nag-ingon, magpatay baka o magpatay baka siya sa iyang kaugalingon mo ni pagdaong sa mga Hudiyo. Kay nag-ingon man siya, asa ako padulong niini dili kamo makato. 23. Siya mingon kanila si Kristo, kamo taga-ubos, ako taga-itaas. Kamo taga-dinhi nining kalibutana, ako dili taga-dinhi nining kalibutana. Busagingnan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Kay mga matay man gayud kamo, matud pa niya, diha sa inyong mga sala, gawas kun mutuo kamo nga ako mausiya. Busa dunay Abilidad jud di ay Brad Samuel. sa daan pa di ay sa panahon sa Kristo kaning atong Ginoong panahong Kristo. Kristiyano nga ang Kristo Kung mulakaw, kung pagpananghid siya nga mulakaw siya nga kanang paglakaw ang kahulugan niya na Mao ang- una ang kamatayon okay. sumala sa Biblia. Karon. So nining punto ha Brad Samuel, walay kalainan sa atong magtutudlo kay Diyos good. Abilidad na sa Diyos nga mulakaw siya sa iya mga tinun-an. Ang resulta magpakamatay siya. Samang pagi, mausab ang netabo sa atong Ginoong si Kristo. Napabaydog ang prueba, Brad Bobot Panta sa Juan Kapitulo 13, versikulo 33, Brad Bobot Panta. Nga, bisan pa ang atong Ginoong si Kristo sa iyang kapanahonan, nananghid dito siya, nga mulakaw siya. Basaha ko no, Brad Bobot. Ani ato lang patilinghugan ang nakasulat sa Juan sa kapitulo 13 bersikulo 33 Batisar. Mga anak, ako aniya uban pa kaninyo sulod sa hamubong panahon. Kamo mangita kanako ug sama sa akong pag-ingon sa mga Hudiyo, ako magaingon usab kaninyo karon. Asa ako padulong niini dili kamo makaadto. Kita mo na, girilit lang niya. Sa pagsulti niya ngadto sa mga Hudiyo, mo usang paagi hagapon ang gisulti ni Kristo ngadto siya mga tinunan nga mulakaw siya nga matud pa ni Kristo dili kamo makaadto o dili mo makauban nako ba. Mo na ang buti pasabot sa atong Hesus Kristo nga walay kalainan sa gisulti sa atong langitnon nga magtutudlo. Kamo mga PBCM, patilinghogi ninyo kini among gisulti. Kaya basig nalimot mo ba? Kaysa pagkawala sa atong langiton magtutlo, bisag asa na lang mo naglaroy-laroy. Na ay magpatuod dito, ng espiritu ni Master na aniya, tuod ayon. Ayuhan ninyo pagsabot ang gisulti sa atong langiton nga magtutudo. Nga dili mo magpataka ba? Og tuo-tuo, na magpatuo. Mo abot raman kita ni, dinhi, karon. Sa pag-ingon ni Master sa iyang kaugalingon, nga ako ray Master nga dili mo balik sa abog. Ako ray Master nga dili mabaho. Na naaba kita'y referensya, Brad Samuel. Nga sa atong Ginoong Hesukristo, kay ang lawas sa atong matutol, usa sa kabalaan. Kay gani nining panahon na karon Brad Samuel, makita man kana diha sa barangay sa San Antonio nga naa ang atong langito na magtutudo naghigda. Saksi na ang mga kongresman, saksi na ang mayor, saksi ang mga gobernador, diha sa ato ang probinsya sa Misamis Oriental nga ang ato magtutulo na naghigda nga wa gyud na siya mabaho, wa pud na siya gibalsamar. Nan. Kaya ang lawas dahil sa Diyos, Brad Samuel, kung kini balaan, di ko na siya mabaho. Pero, kung ang lawas, nga ordinaryo nga lawas, nga ordinaryo gyud nga wala ba siya gitawag o dili ba siya Diyos ba sa Diyos, iyang oo. kaugalingon? Naagyoy kalainan sa lawas sa Diyos o sa ordinaryo nga lawas nga mao ang ordinaryo nga tao. Sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Samuel, atong ayuhon ni pagpahayag. May basin og malamdagan ning ato ang mga igsuon ba nga nasaag in town sa nagpatuo-tuo na karon sa panahon sa atong Ginoong Kristo naabay
kaugnayan o naabay kaparihas sa atong magtutudlo nga atong magtutudlo na ingon ako re master nga dili mabaho ug ako ra po'y master nga dili mo balik sa abog. Inaabay atong ikasuportar sa Biblia nga bisan pa sa atong Ginoong Kristo, Brad Samuel. Si Kristo ba jud madunot sa ihang kaugalingong lawas? Naabay mabasa na to buhat Ni 2:31. Brad Cesar, basahon na to ang Buhat nakasulat sa Buhat 2:31. sa iyang kapitulo 2 versikulo 31 nga mao ni kanang paralel sa istorya Brad Cesar. Sa Nga- maatong magtutudlo. Oo, sa lugar sa atong magtitudlo nga wa magyud na siya mabaho. Wa pun Sa madunot. wala lugar nga wala na balsamara, wala mabaho, wala sad madunot. Busa ingon usab ni ana nga sa panahon pong Kristo, sa iyang panahon ingon pong usab ni ana, wa pud siya moagi og pagkadunot. Kay mao man na ang kanang Paralel sa lawas sa Dios. Ilhanan sa Dios. Nga Kay og ordinaryo nga lawas, Brad Samuel, siguro Ah, gud na baho gud na siya. mabaho gid na Wa siya, pa'y Brad Cesar. 24 hours, Brad Samuel, Oo. giulod na. Oo. Okay. Aniyaw, basahon ta. Sa 2:31 sa sumala na sa giingon ako nga sitas. Matud pa, siya nakapanlantaw ng daan sa buhat nino. Sa buhat. Makapanlantaw ng daan ug misulti may tuod sa paggabanhaw ni si Kristo nga kini siya Wala. biyae didto sa Hades O sa kamatayon, o sa diba? kamatayon ug nga usab ang iyang lawas wala mo agig pagkadunot busa ingon niya na basta Dios nga original original Nga lawas. dili Dios nga napatotoo ba? Dios nga nagpatotoo basta Dios ang isgutan na gani kun siya makabsan sa ginhawa dili siya mabaho ang ilhana niya na basta Dios ka di gyud ka maunsa kay duna po'y Dios nga nagpaka-Dios ako ng gingon nga nagpaka-Dios pero wa kapasar isip Dios nga naman Kinsa man na? tud kay nabaho lagi Brad Cesar. Kinsa man na, Brad Samuel? Sa Biblia gyapon ba Cesar kay abilidad man nato. Nga Biblia ang gyud Biblia ta. maoy atong Basihanan. waan og basihanan yaw. Buhat sa iyang kapitulo 12. Basahon ko sa iyang kapitulo 21. 12. Versikulo 21 hangtod sa 23 kingon. Og sa adlaw nga gitagal si Herodes misulob siyang harianon biste. Milingkod siyang trono og mihatag kaniyag usa ka pakigpulong og naninggit ang mga tao nga nag-ingon kana tingog sa usa ka Dios dili sa tao og diya gyampak siya sa usa ka manulunda sa Ginoo tungod kay wala niya ihatag ang pagdaig ngadto sa Dios ug gikaon siya sa mga ulod ug namatay mo sa muna ilanan Sa lawas totoo nga lawas lugar siya nga nagpatuto siya nga Dios siya dili tinuod nga Dios ang resulta nabaho siya ingon niya na og giulod sumala sa atong nabasa sa Biblia mo na ilanan pero ang Dios na gani ang magpatuo ay kung makabsan siya sa ginawa kay iya man ng buluhaton sama ni Kristo wala mo agig pagkadunot si Kristo diya wala biyae lugar sa Hades kay kanang Hades Kamatayon mo na. busa sa pag-abot po sa panahon Sa Espiritu Santo nga atong gitumbok gitudlo na to nga si Master mo ang katumanan si Master pod sa tiwala nga sa iyang kahimtang karon nga matud pasukan Pahulay siya. matay naman na pero sa atong pagtuo Brad Cesar tumo kay Dios man wa gyud siya maunsa wa gyud siya madunot wa pud siya mabaho sumala sa atunang na kanang naaninaw kay di matadigtong dapita. Okay, karon. So nining puntuhap Brad Samuel atong hinahinayon kamo mga membro sa PBCM mo din yung mamatik di. Kamo god di manggod mo mutambong og konferensya. Maminaw ra magud mo sa mga sulti-sulti ana ang mga maritis ug ba. Daghan maron mga membros maritis Brad Samuel naanda naman gud yung maritis nga pinulungan. Ayaw mo totoo ang mga marites. Mutuo mo sa nakatambong sa konferensya, ayaw mo tuo ang mga tao nga nagpatuo ba aron rekruton mo, aron mamembro mo diha sa ilang pagtulunan o ang ilang himuon pangwartahon mo. Kung mga PBCM nga namin na karon, laruha ang inyong pagtuo. Diha sa magtutudlo, Divine Master Tomas, iyuhin nyo sa inyo. Naunsa pa ang pahayag sa atong langiton nga magtutudlo. Matod pa na niya, mabot ang panahon nga kami na lang ni Princess duha ang mabilin sa palasyo.
Tinuod mga PBCM tinuod. Kamo mga karaan, gawas ato mga membro nga wa mahibalo. Di ba tinuod ang giingon ni Master nga moabot ang panahon nga kami na lang ni Inday Princess ang mabilin sa palasyo. Natuman ka na, mga igsuon. Busa, dili angay nga kamo magduha-duha. Kung kinsa si Master, ayaw mo pagtotooan ang mga igsuon natong mini nga rekruton mo kay dadon mo dito sa maong pagtulunan nila, ingnon dayon nila nga ang espiritu ni Master ni nako ming sulod kay og umusulod kuno si Master, musulti si Master diri sa kong lawas. Pareho gud na ni Mary Alcasarin, Brad Cesar. Amin na, Brad Ambot Sabot. ba nimo ipasabot mo Cesar nga kanang lugar tawa kanarong gi simbahan lugar ni Ni Sinaida. Sister Polinio. Oh, Polinio. PBCM ba din na siya Si gikan? Lulit Balye. PBCM din na siya nga kana nga kuan. Wa Kanang po diri gisulti Brad Samuel sa texter nga kini si Lulit Balye basig PBCM ni kay ngano mosulod man si Master diya kuno siyang lawas. labi siguro gina bro si Sar gikan ginas PBCM Oo. kay iya man giangkon nga musulo daw Si Master. diya sa lawas pero og Ni Lulit. nakabati pa lugar namati pa lugar ni si o nakabati pa lang ni si Sister Sinaida. Polinio sa sulti ni Master dili na unta ni si ang Correct. gawat yan ano man sa tugo ni Master sa diya pa siya Sister Sinaida Polinio ningon si Master nadungog namo sa among duha gyud kadunggan ningon siya adunay 2,991 ka mga lawas Lawas. nako Oh. ug kining lawasan mo'y katapusan Lawas. nga lawas nga ugwa na lain ang pangutana Sister Sinaida kay kanang ningon nimo ni kabig nimo karon Ni si Lulit o sa Balye. pananglitan og gikan ni PBCM kung ingon siya nga gisuddan man kong Master si Master nag-ingon Oh, wala nagpasidaan. na laing lawas pa ang iyang lawas ni kabat og 2,991 oh. Wa nay Og lain. wala na lain og kinit katapusang lawas. Matod pa niya og wala na lain. Nya ngano na may lain lawas? Ay dos, kung anong naamay ni claim nga siya pod gisudlan ni Master. Oh. Di ba dakong binuang lugar si Sinaida. Sinaida. Polinio. Mo nay ayuhon nimo og aninaw Pagsabot. o pagsabot. Mm. Para di Busa. ka malaang ba? Kay bisan pa gani sa Biblia kun adtong agtuan dili gyud ikalalis nga dunay mga igsuon pod nga mo sulod buga mudala nimo nga kana lugar sama laga ba na sila sa mga lobo niya basahon sa nako ning Jeremias para Cesar sa dili pa lugar nimo dawa padayon Padayon ang ta, istorya sa ining Jeremias sa iyang kapitulo 5 versikulo 26 imuning patalinghugan Sister Sinaida gingon kaysa taliwala sa akong katawhan matud pa itugo na daan igakita ang dautang mga tao sila magabantay ingon sa mga ngayam matud pa nga nagaghati sila nagabutang og usa ka litag sila mudakop og mga tao patayanan kana Sister Sinaida nga asa lugar ang litag nga gidala lugar ni anang imong gipasakupan ron ningon ang litag kini si Master naara ba ni nako musulod ra ba Oh. di ba Litag. mo nay litag Diha ni Sinaida. para ni O sa uban mga membro. dili lang kang Sister Sinaida Oh. hasta usab ang mga ubang Membro. mga membro nga Nadala. nabiktima o nadala o Oh. nanini usabo kana bra Cesar nga bantayanan isip Ang gisulti. atong pag-alagad ngadto ni Master bantayanan kini mga mahal namo nga mga kaigsunan. Okay, karon. Unsa pay gisulti ni Master? Gawas nga matod pa ni Master nga ang akong espiritu adunay gisudlan daw niya nga 3,891 kalawas apan wa nay laing panglawas. Ha? Og doon na may magpatuo nga ang akong espiritu naa diha ni Sinaida o Lulit Balye matod pa ni Master yawa na. Unya mosugot ka Sinaida. Ha? Mosugot ba ka? Nga kana si Lulit Balye nga nagpatuo karon nga gisudlan ni Master. Ang giingon ni Master yawa na kay wa na may laing lawas daw matod pa ni Master. Mao na maning katapusang lawas nya hawkam nga miingon nga mosulod na pod si Master og laing lawas. Di ba?
sukwahi sa gipamulong sa atong langiton nga magtutudlo. Matud pa ni Master, wala na laing lawas, mauna ni ang katapusang lawas, ngano naaman si Lulit Balye, ngano naamas Miri Alcasarin, ngano naamas Pedroso Bailo. Be, kamo kono mga PBCM nga naminaw karon. Ayuhan ninyo pagsabot. Laro ha. Be? Naminaw maka mo si Bangilyo sa ato magtutudlo. Unsa man na ninyo in taon ay. Ha? Wa na lang lawas inanapoy ng pasulod-sulod. Ang giingon na ba ni Master nga kun dunay mo clean. Nga ako espiritu na diha anang mga tawhana. Yawa na ang sulod ana. O kita mo. Sinayda. Magmata. Kamo mga membro des Ormoc o ilabinada sa litis sa San Isidro sa Palumpon. Nga nakabig na anang mga nagpatutuo nga mga PBCM nga ang lawas daw o espiritu ni Master na misulod nila. Ang gingon ni Master, yawa na. Wa mo kabantay sa gisulti ni Master. Be, basin magnalimot lang mo ba? Laruhan ninyo na. Unsa pa'y gisulti ni Master? Matud pa ni Master, ayaw ninyo itutok ang inyong mata ni anang dili mao. Unya, kamong mga PBCM nga mitutok anang isudlan kuno sa espiritu ni Master, laruha pod oy. Matud pa ni Master, ayaw na mo tutok og lain ba? Diri mo tutok nako, ayaw na mo tutok anang uban nga ano mo tutok ba mo anang nagpatutuo nga maigsuon na to nga gisudlan sa espiritu ni Master. Gipanapi lang mo ana, gipahisalaang na mo ana. Unsa ba giingon ni Master? Nga matud pa ni Master, binirahay ra ba ni? Sa diha pa si Master nag-ibanghilyo nato nag-ius Master pagbantay mo. Kay dagko narabagbangag ang ako ang ayagan. Binirahay ra ba ni? Ang uban miingon para ba nga my name, magdala-dala sa ngalan ni Master. Natuman ang gisulti ni Master. Nga naay mga igsuon nga miingon, ayaw baya mo pag my name. Mana bang magdala siya ang pangalan ba? Nga si Master tuwa dito ni insert sa lawas ni Sinaydab o ni Lulit Balye, tuwa ni Pedroso, tuwa dito ni Miri Alcasarin. Unsa man ninyo ang ibanghilyo ni Master, nalimot mo. Mo bang gani na, nga amo gyud ning girilit da ninyo ang gisulti ni Master, kay basig na nga limot na mo. Kami nga mga magwawali, kami ang gitahasa ni Master ining mga bahina. Mamanggani si Master nagtudlo kanamo kay kami mao iyang gitudlo para pagpahibalo diha ninyo sa mga gisulti sa magtutudlo. Aron nga kung doon na may magpatuo, mapukwat ang inyong hunahuna nga dili ka mo may salaag ni ana nagpatutuo. Natuman ang gingon ni Master, ayaw ba mo pag may name. Kana ba magdala-dala sa ngalan ba? Di natuman? Mo man na diha. Nga unsa pa'y giingon ni Master, ang inyong kaaway naara sa sulod sa inyong panimalay. Gibasa ni Brother Samuel ang Jeremias. Sa taliwala sa akong katawhan, ana ang mga daotang mga tao. Naara des grupo sa pagtulunan sa Dios. Nga naay mga tao. Nga mga daotang tao. Nga mubira o mga igsuon para pahisalaagon kamo o pangwartahon kamo. Bantayan ninyo mga PBCM nga naminaw karon. Na magpatutuo ayaw magtuwa na kay wala na laing panglawas matupan ni Master. Mauna ni ang katapusang lawas, how come nga man naa na po'y mga igsuon nga magpatuo nga ang espiritu ni Master na nila. Matud pa sa Dios, matud pa ni Master, ayaw magtutok anang dili mao. Inaabay ato mabasa Brad Bubot Panta, basaha gani Brad Bubot Panta, ang Isayas Kapitulo 45, versikulo 21, bisan pa sa panahon sa amahan sa atong Ginoong Jehova, ming admitir gyud siya nga ayaw magtutok og lain, diri mo nako kay abilidad gyud sa Dios nga matud pa ni Master ayaw na magtutok og lain, diri na mo tan-aw nako ayaw magtutok ana kay kana
kung mututok mo og lain nga mga pagtulunan, masalaag mo. Naaba sa Biblia, makasuportan ba kita berbubot panta nga bisan sa panahon sa Israel, nagpasidaan gyud si Jehova nga dili na pwede nga magtutok mo og lain pa nga magpatuto. Di adin ni sa sumala sa gisulti mo nga sita sa Isaiah 45 bersikulo 21 Brad Cesar. Ngayon 22. Dito sa 22 ingon ni sa pagpahayag. Ipahayag ninyo og ipagula kini. Oo. Pasabot sa buta sila pagtingob. Kinsay nakapakita nini gikan sa kanhing panahon. Kinsay nakapahayag nini kaniadto. Dili ba ako si Jehova? Og wala na laing Dios gawas kanako. Usa ka matarong nga Dios og usa ka manluluwas. Wala na lain gawas kanako. Sa 22. Tumutok kamo kanako og mga luwas kamo. Tanang mga kinatumyan sa yuta. Kay ako mauman ang Dios og wala na lain. No, kita mo? Sa panahong Israel, gangkon sa amahan. Ngayon na magtutok og lain pa. Daan yun di ay na abilidad yun di sa Diyos. Nga, dili lagi pwede. Nga magtutok-tutok pa mo anang mga uban. Kaya nga naman, may salaag man mo. Muna karon mga membro sa PBCM, palihog lang in taon. Ayaw in mo pagpadali-dali. Ang nakadaot ko ninyo, di mo gud mo manambog og biting. Ang nakadaot ko ninyo, dili ni pangasaba ha, may lang ni ba, isip mga iksuon ta ba? Ang nakadaot ko ninyo, kaya di mo manambog og meeting. Ha? Di mo manambog sa konferensya. Naalang mo maminaw anang mga membros, mga marites. Di mo maminaw sa mga magwawali. Maminaw mo sa programa na to. Siya ropod. Ha? 25 na ni ka-radio station, siya ropod. Ug dili mo maminaw. Naa makita, wa may tao ro wa cellphone. Maminaw mo, mananaw mo sa Facebook, sa PBCM International. Mutanaw kamo sa DYLE Cebu News Break. Makita ninyo sa Facebook o sa YouTube. Kadaot ko ninyo kay di ni pangasaba ning amo kay mga igsuon ra kita. Ang amo lang may ba nga palihog lang in taon, ayaw mo pagpataka totoo anang magpasulod-sulod nga si Master to ara dito. Wa mo kabantay sa gipamulong ni Master, ayaw na magtutok og lain pa. Diri ra mo tutok nako nang ano mo tutok ba mo ngato ni kananyating Lulit Balye. Numeri Alcasarin ngadto ka Pedro Baylo. Siyaro po ninyo mga igsuon, naruhain ta na inyong pag-alagad dinha sa atong giila nga magtutudlo. Di mo magpalingla ba? Pagwartahon naman na matawhan na. Muna klaro nga pagkasulti. Pero Brad Samuel, dagan ta dito kang Kristo. Kaya kaganina ang amahan man sa atong Giniso Kristo, maoy nag-ingon, nga tutok mo na ko ayaw mo kalagad paglain. Sa panahong Kristiyano, Brad Samuel, nagsulti ba po si Kristo, nga diri mo tutok na ko? Hebreanon 12:2, Brad Samuel. Niya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Hebreanon 12 sa iyang kapitulo 12. 12, versikulo 2 ang atong pagabasahon kay kung doon na may giingon nga sa panahon sa man adto ka ipatutok sa man sa pag-abot pod sa panahon Kristiyano siyempre ari pod ta mo tutok kang Kristo ko basahon na to ang 12 sa Hebreanon gingon nga na magatutok kang Hesus nga mo ang mag-uugman o maghihingpit sa atong pagtuo nga tungod sa kalipay nga giputang sa iyang atubangan niadto sa cross sa walay pagsapayan sa pagka makaulaw nini aron karon nagapalingkod siya diha sa trono sa Dios busa sa panahon kang Kristo diha mga sa ikaduhang panahon diha gid ka ipatutok tud kay matud pa sa ato na basa magatutok kang Hesus busa adto kang Hesus mututok kang Hesus ba Kristo ba Hesukristo adto ka ipatutok ingon niya na ang pamaagi lugar sa pagpaila lugar sa Dios busa sa pag-abot pod sa panahon sa Espiritu Santo alang asa ta mututok adto gid ta sa panahon sa kang Master diha mo atong tutukan di ta magtutok og lain ba kay mugtutok taglain sama giingon ni Master nga matud pa kung mutan-aw taglain may posibilidad nga madani ka malingla ka og lain ingon niya na ang naitabo ni
Sister Sinaida, Sinaida. Pulinyo. Oo. Og sa uban pa. Oo, ug sa uban pa. Oh, kamo mga igsuon diha sa Ormoc. Palumpon sa San Isidro. Manghinaot kami mga igsuon nga unta malamdagan ang inyong mga nuhuna. Ayaw mo ana, pangwartahon na mo ana mga tawanan na. Panapion ng mo anang mga tawanan na. Na? Na nakadaot lagi, kay di man good maminaw sa wali. Dili man good maminaw sa ebanghelyo ni Master sa una, magsige man nagkatulog. Busa, kami nga mga magwali, kami maugitahasan ni Master, makasulti bagod mi og wala na mo nigi butang sa among mga hunahuna. O wala mi gigiyahan ni Master. Busa, nagpili si Master og mga magwawali aron nga ang magwawali maoy muhatag pagpahibalo sa tanan nga magkaigsuonan nga dili in taon kamo may salaan. Manghinaot kami mga igsuon nga unta manamdagan ang inyong mga kasing-kasing ug unhona nga dili gid kamo magpadala sa mga igsuon nga mga mini nga magpatuo nga si Master naa misulod sa iyang lawas. Daanan nang gipasidan eh. Karon, unsa pa gipahayag? Unsay giingon ni Master? Ha? Nga ang inyong kaaway naara sa sulod sa inyong panimalay. Naara sa atong iglesia. Ang mudani og mga tao. Di ba? Panimalay sa atong kaugalingong pundok nga ara diha ang atong kaaway. Nga may igsuon nga mga mini. Ha? Nga gibasa ni Brad Samuel kaganina nga mubira. Panapion mo. Ha? Unsay giingon ni Master? Barog pinili o pabilin pinilian. Kita mo. Kita nga mga pinili sa Diyos mo barog ta. Ayaw mo diha na nang dili pinili. Matud pa ni Master sa iyang kaugalingon, dagko na rabagbangag ang akong ayagan. Kita mo, daghan ko di ay nga mahisalaan. Busa kamo nga mga pibisiin nga naminaw karon og nagpatalinghog ug nagtan-aw sa atong programa, palihog lang. Pag-attend kamo sa mga meeting, paminaw kamo sa mga magwali, 25 na kani ka radio station, Visayas ug Mindanao, patalinghogi ninyo ang mga magwali. Aron nga kamo nga mga membro sa PBC, dili mo madali nga malingla nadtong mga tao nga managpatuto. Mao kana mga higala og mga kaigsuonan. Karon, ang pangutana Brad Samuel, o Brad Bobot Panta, iridi ang Amos 9:9. Sa Biblia ba na abay gipakita ang Dios nga ang Dios muayag gyud siya sa iyang mga alagad? Ayagon ba mo ba? Ayagon ta. Mo bitaw nag-ingon ni Master, barog pinili, pabilin pinilian. Muna nga ang Dios muayag. Sulayon kita kung asa tama ng atong pagtuo. Naaba sa Biblia, Brad Bobot Panta, Amos 9:9, nga ang Dios muayag gyud siya. Diya sa maong basahon Brad Cesar sa kapanahonan pasamahan nga ang iyang katawhan iya sa gayod nga pag-aayagon. Oh. So, gisulti mo nga sitas dinhi kaingon kay aniya karon ako magasugo og ayagon ko ang balay sa Israel. Tiliwala sa tanang mga nasod ingon sa mga lugas nga pag-aayagon sa ayagan. Apan walay bisan usa ka lugas nga bugas nga matagak sa yuta. Kita mo? Bisan pa sa una pang kapanahonan sa Israel, abilidad na yun sa Diyos nga ayagon niya ang iyang katawhan. Ha? Mao po gingon ni Master, dagko na nabagbangag ang akong ayagan. Pilian pa ba? Parigos bugas god, ayagon na. Nga ang mga tipasi makuha og ang mga maayong bugas na lainon ang tipasi lainon maupod ang katawhan sa Dios lainon ayagon sama sa bugas ingon ana ang atong sitwasyon mga higsuon. Pero sa Biblia Brad Samuel ang Dios ba po'y musulay diri nato dili lang kay kita bisan pa sa mga membro diha sa pagtulunan sa PBC. Nabay mabasa Brad Samuel nga ang Diyos mo solay, Jeremias 19, I mean 17:9. Anya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Jeremias, siyang kapitulo 17. 17, versikulo 9 9 ang atong pagkabasahon hantod sa versikulo 10
ingon ini ang nakasulat lugar sa Biblia inyong patalinghugan mga manamo nga mga kaigsunan matud pa sa bersikulo 9 sugod. Ang kasing-kasing malimbungon matud pa labaw sa tanan mga butang o hilabihan gayud pagkawagdautan kinsay makasusi niini. Ako siyo ba magasusi sa hunahuna, ako magasulay sa kasing-kasing bisan pangani sa paghatag sa tasatag sa katao, sumala sa iyang mga kagawian, sumala sa bunga sa iyang mga buhat busa. Daan na di ay sa panahon di ay, sa kaning panahon, ang Diyos di ay Sisar, maghatag yun siya pagsulay Correct. ngadto sa mga tao. Kanato nga mga alagad. Oo. So layon ta ba ug asa tama ng atong pagtubo sa kamo nga mga kaisunan namo sa PBCA. Kung maabot ang pagsulay sa atong kinabuhi, di ra makay kamo ra bisan kami nga mga magwali ginasulay kami sa Dios. Pero kung ang pagsulay lugar sa tao ngadto sa Dios, gikan sa Dios, kung imo ka nang malampasan bra Sisar, ang mapaabot niya na niya Santiago atong basahon 1:12 giingon. Ulahan ang tao nga moantos sa pagsulay. Kay human siya makaantos pagsulay, iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi. Busa, muna di ay imong mapaabot na Sisar. Kung makaagwanta ka o makaantos ka pagsulay, nagikan sa Dios. Mabulahan. Mabulahan ka. Karon napabay-dugang prueba Brad bubot panta Daniel. Iridi ang Daniel kapitulo 12 bersikulo 13 nga ang tao sa Dios kun makaagwanta siya sa pagsulay, mulahutay siya sa pagsulay, doon na ba siya madawat kaganti sumala sa gipakita sa Biblia? Aduna brother Cesar, basahon nato ang Daniel 12 sa iyang bersikulo 13. Apan padayon ka sa imong panaw, hangtod nga maabot ang katapusan, kay ikaw mo pahulay og mutindog sa kalipayan sa imong bahin sa katapusan sa mga adlaw. Ang kalipay nga ihatag sa Dios, asa na ihatag sa Dios sa ulahing mga adlaw dili karon. Busa agwanta usa ta. Kamo mga PBCM nga naay mga pagsulay sa kinabuhi, ayaw mo ka discourage, natural ka na. Kayo saon man nato o pag-ila sa Dios nga ikaw tinuod ka nga nagalagad sa Dios kun walay pagsulay nga mudangat sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Ang gingon sa Biblia, basa Brad Samuel ang Mateo 24:13 nga kun ang tao sa Dios, kun kini siya mulahutay lang sa pag-alaga diha sa pagtulunan nga matuod, unsa bay gipakita sa Biblia, iya bag ikalaglag? Niya Brad Cesar, kung mulahutay ang tao, dili gyud na malaglag. Kung mulahutay siya, niya nang pagsulay nga gihatag lugar sa Dios kaniya. Niya 24 sa Mateo sa iyang bersikulo 13 inyong patalinghugan gingon, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan. Unsa? Malaglag ba? Idili. Matud pa ang mulahutay hangtod sa katapusan, maluwas sumala sa atong nabasa sa Biblia. Kita mo? Mulahutay ta sinayda. O bisan pa nga uban nga mga igsuon sa TBC. Lahutay lang ta. Ayaw totoo naglulit balye. Panapion ng mga anak. PBC magkana. Ang gingon ni Master, wala na'y lain nga lawas. Mauna ni ang katapusang lawas. Nga nung naa pamana si Lulit Balye. Sinayda, huna-huna kuno pag-ayo kamong mga PBCM nga nalingla ni Lulit Balye. Huna-huna ang gingon ni Master nga kung dunay magpatuo kay wa na may laing lawas katapusan naman daw iyang lawas matud pa ni Master kung dunay magpatuo yawa na wa mo manlibawt sa balhibo may igsoon. O si Master may musulti, kana si Lulit Balye, yawa na ng sulod, ana. Ha? Nga, kamo, sinayda. Magsunod mo siya, wa? Ha? Kaya nagpatuo mo na. Dili kami nag-ingon, si Master na nag-ingon, yawa na, magpatuo. Igo lamin nag-relate sa gisulti sa magtutudlo. Nga kung doon ay magpatuo, ha? Nga magdala sa iyang ngalan nga my name. Yawa na. Unya ka mo mga PBCM nga nalinglaan ng Lulit Balye.
Wa man libawt yung balibo nga mag-alagad mo yawa. Be, timbang-timbang nga pag-ayo nasayop pa mi. Ha? Mao na ang isulti sa magtutudlo. Ayaw mo. Agwan tataog na mga pagsulay sa kinabuhi kay dunay ganti nga igabalo sa Dios diri nato. Karon. Sa Biblia, Brad Bobot Panta, ipakita ba diha sa Galacia Kapitulo 2, versikulo 4? Unsa ba'y pahayag sa Galacia, Brad Bobot Panta? Sa 2, versikulo 4, unsay pahayag din na alabot sa mga igsuon nga Atong- kauban sa pagtuo. Atong basahon ang itar mga sita sa Brad Cesar sa Galacia 2, versikulo 4. Apan tungod sa mga igsoong mini nga gipasulod sa hilom nga miyuhot aron sa pagpaniid sa atong kagawasan nga naato diha kang Kristo Jesus No, aron sa pagdaldal kanato ngadto sa kaulipnan. kita mo? Bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Hesus Kristo na ay mga igsuong mini. Dili gud na mawala ng mini. Mugawas gud ng mga mini. Lulit. Ha? Sinayda Pulinyo. Mga igsuon na mo sa PBCM nga ng mga naminaw karon. Manggawas yun ng mini nga mga igsuon. Karon. Unsa pa gipakita Brad Samuel? Sa Jeremias Kapitulo 5, versikulo 26, unsa ba'y mabasa na to diya? Nabasa na ba na nimo? O nabasa na Okay. Brad Cesar. Karon. Ngano man nga migawas maning mga igsuon nato? Unsa ba'y lig-on nga katarungan? Nganong migawas ba na sila, Brad Samuel? Sumala sa Deuteronomio Kapitulo 13, versikulo 1, ngadto sa may labot, Brad Samuel, ngano man nga migawas man kana nga mga igsuon nato. Pinaagi sa mga mini nga mga igsuon mini nga magpaysalaag kay mubira gyud na siya mga igsuon daldalon ngadto sa dili maayo nga mga sugilanon. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Deuteronomio sa iyang kapitulo 13. 13 versikulo Uno, 1 ngadto sa may labot. antod sa atulay padayon sa mao nga bersikulo. Matud pas bersikulo 1, kung may mutindog sa tiliwala mo nga usa ka manalagna, matud pa ni Jeremias, kung usa ka magdadamgo sa mga damgo ug siya magahatag kanimo og hilabi ilhanan kun katingalahan, matud pa ni Jeremias. Og matabo ang ilhanan kun ang katingalahan nga iyang gisulti kanimo nga nagaingon musunod kita sa lain nga mga Dios nga wala pa nimo iilhi ug kita manag-alagad kanila dili ka magpatalinghog sa mga pulong ni ana nga manalagna kun ni ana nga magadamgo sa mga damgo kay siyuba nga inyong Dios magasulay kaninyo aron sa paghibalo kun magugma ba kamo kan kiyuba nga inyong Dios sa bugos ninyo nga kasintasing ug sa bugos ninyo nga kalagbusa sa atong natagad di ay Naago di ay mga manalagnang mini. Duna di ay mga tao kung musingon nga mugalagad ka dunay mutindog nga mga tao nga mo abir nimo nga para maglagad kag laing Dios. Unsa bay tawag sa Dios, unsa bay gipayag sa Dios. Angay ba nimo nang dawa daw ni dili. Dili daw ka matud pa dili ka musunod ni anang maong manalagna. Nga wala mo ilhi nga imong Tuuan. gituan, di ba? Dili ka busa sa mga lugar sa kang Sister Sinaida. Kung mingon man sila nga O, si Lulit. Master o si Lulit. O. Si Master man naaman na mo. O, nanako. Ayog to si Sinaida. Nga naman, tod kay kana usal lang kana kapag lingla. Nga naman, kay Ingos Master mismo, dunay 3,921 ka mga lawas niya ug kiningingon niya mao kini ang katapusan pag-isgot og katapusan wa Wa nay lain. mosunod pa o wa Oo. nay mosunod pa nga lawas. Oh, nya karon kana si Lolet Balye Sinaida. O kana si Mary Alcasarin o si Pedroso. Managna ba? O mo ni ang giingon ni Master, mo ni ang gikuan ni Master diri nako yang gisulti. Be, nabas Biblia nga naay gyoy mga tao nga magdaladala sa Dios. Unya ang iyahang gisulti mingon si Master ba'y nagsulti ani akong tagna. Mingon po dayon si Mary Alcasarin. Si Master mo ni gisulti ni Master.
Mingo pos Pedroso, mo niya gisulti ni Master diri nako sa katulugon. O mga mensahe, nabas Biblia. Nya na ay mga tao nga magdala-dala sa Dios. Bisan pa siya usa ka manalagna. Bayon sabay pahayag sa Biblia. Basahon ko ang Ezekiel Kapitulo 3, versikulo 13, o ikama nato ngadto sa 6 ug 7. Unsay pahayag? Mao kini ang giingon ni sa Ginoong Jehova. Alaot ang mga buang-buang nga manalagna nga nagsunod sa ilang kaugalingong espiritu. Kita mo na nagsunod-sunod ay silang kaugalingong espiritu. Ug sila wala makakita sa bisan unsa. Inaadi ay mga tao nga magdala-dala sa ngalan sa Dios, nga managna pa, nga mao ni ang gisulti sa Dios diri nako. Pero unsay giingon, mga mini kana nga mga manalagna, unsa pay giingon sila nakakita sa kabakakan o bakakon nga pagtagna-tagna nga nagaingon si Jehova nagaingon. Apan si Jehova wala magpadala kanila o sila nagpalaom sa mga tao nga ang pulong pagatumanon. Wala ba ikaw makakita sa kabakakan o wala ba ikaw makakita sa bakak nga pananawon? Kanapon lagi mga mo ni ako nakita. Wala ba kamo makapamulong sa bakakon nga pagtagna-tagna nga tungod niini kamo nagaingon? Si Jehova nagaingon bisan wala ako magsulti. Inaaw di ay sa panahon pang Israel Brad Samuel nga naay magpatuo ba nga ay si Jehova maoy nagsulti nga mao ni ang gitagna nako, mao ni kay ang Dios maoy nag-ingon nako, sa Espiritu Santo po nag-ingon mao man ni gisulti ni Master gini akong tagna tinuod ni kay si Master maoy nagmensahe nako sa katulugon. Ang giingon sa Biblia ayaw magtuwa na kay mga bakako na nga mga manalagnawa ko magsugo ana matud pa sa Dios. Dadoon di ay nila ang ngalan sa Dios, pero mga bakakon di ay na ng mga tao. Giladala lang ang ngalan sa Dios, apan wa day na sila sugua sa Dios. Ila-ila ba lang kaugalingon ba? Nagsulod daw sila, nagsunod daw sila sa ilang kaugalingong espiritu. Kaugalingon lang na nilang espiritu. Walay Dios na ana nga mao'y nagmensahe. Walay Dios na ana nga mao'y nagsulti, nga mauna ang isulti. Mao kana ang gingon sa Biblia, di ta magpatutuo. Sinayda ug uban pa nga mga membro sa PBCN. Mao na. Sa pay mabasa na to, bobot sa Proverbio 25 versikulo 14. Unsay pahayag sa Biblia ni anang mga nagpatuo nga kuno sila giminsayan ni Master. Naaba sa Biblia bisan pas panahon Israel nahitabo gyud na. Niya atong basahon ang Proverbio 25 kapitulo 14. Ingon ini. Ingon sa mga panganod o sa hangin nga walay ulan. Maingon man siya nga nagapagarbo siyang kaugalingon sa iyang mga gasa sa dili matuod. Gipakasama kini siya og panganod nga way ulan kanang mga tao nga nagpagarbo sa kaugalingon. Nga kunuhay gigasahan sila sa Dios. Apan ang gasa di ay nga ilang giangkon dili day iya sa Dios, giangkon-angkon balang ba? Naa sa Biblia. Sinayda Pulinyo ug kamo nga mga membro karon sa PBCN. Karon sa pabaydugang Samuel sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1. Unsa pa bay mga mensahe nga ato ikapaambit ngadto sa ato mga kaigsuonan sa PBCN? Ngangay pa ba sila nga muadto gihapon og lain nga mga pagtulunan nga nakaplagan na nilang kamatuoran nga mubalhin gapon sila, nakakakaplag na kamatuoran nga mubalhin na pud og lain kamatuoran. Basa Brad Samuel ang unang Juan 4 no. Anya Brad Cesar, basahon ko ang unang Juan 4:1 giingon mga nahigugma, ayaw ninyo patui ang tanang espiritu. Hinunong matud pa, sulayin ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kung sila iyabas sa Dios. Kita mo? Daghan matud pa ang mga mini nga propeta na nga managpanungha sa kalibutan. Sa gingon dino hindi gugma. Daghan di ay tuhui daw. nga mini. Kay dunay mga mini nga mga propeta
nga mopatuo ba? Tagna. Oh, tagna sila nga gingon nga gisugo mami ni master ni. Oo. Pero labing tinod wala kana sila Sugua. sugua. Kaugalingon lang nilang espiritu, kaugalingon lang nilang sulti-sulti, kay ngano manapi man lagi, mangwarta man lagi, pangwartahon man ang mga tao. Mao man klaron ti kuan ba? Pahayag sa Biblia ba? Na maabutan man gyud ta di dapat tay oras. Karon unsa ba ang pahayag? Dinhi sa Job sa iyahang kapitulo 11 bersikulo 18 nag-ingon. Dinhi sa atong pagabasahon sa mabasa sa Job 11:18. Og ikaw magmalig-on kay anaa may paglaom. Oo, ikaw magapangita sa libot nimo ug sa lig-on ikaw mo pahulay. Iyasa dayta mo pahulay sa lig-on sinayda Pulinyo. Unya kaya ngimo gituan nga PBCM lig-on naman ngano mangita pa makaglaing lig-on. Kuwang pa baning mga gibasa namo nga mga referensya sa Biblia nga makahatag kaninyo og pagsabot. Di man mo makaingon nga kini among sulti amo-amo lang gibase na mo sa Biblia. Di naangay pa nga naa nakas lig-on mangita pagkaglaing lig-on. Kamong mga kaigsuonan namo sa PBCM. Gituhuan na to ang pagtulunan sa PBCM nga internasyonal. Mao'y lig-on nga mangita pa mamuglaing lig-on aron na gyud mo panapion anang mga tawana. Be, naruha na ninyo. Prangka-prangka ning amo ba? Dili ni kasaba. May ba? May. Di ni kasaba na mo diha ninyo. May. Magmatata ang magpatuto. Kadaan na lang gipisidaan ni Master. Ayaw mo pagtutuan na magdala sa kungalan nga mag-ingon my name. Wa nay laing lawas pa. Tutok mo nako. Wa nay lain. Ngano mo tutok ba man muglain? Ngano mo tutok mo Pedroso? Ngano mo tutok mo ni Mary Alcasarin? Ngano mo tutok mo ni Lolit Balye? Di ba panapion mo ana, mga tawhana na? PBCA man na sa una. Muna diha mga higala o mga kaigsuonan. Kita, pataka-taka ng mga tawhana na. Patutuo na ilaha. Pero sa Biblia, Brad Samuel, sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 19, Brad Samuel, gipakita ba gyud sa Biblia nganong migawas na lang mga tawhana na? Bayon sabay gipayag sa Biblia nganong migawas man na sila. Ani Abra Cesar atong basahon kung ngano ng mga tawhana nganong nagawas man na karon. Oh, Nining atong panahon karon yaw. Sa unang Juan sa iyang kapitulo Dos. 2 bersikulo 19 inyong patalingugan gingon sila na mahawa gikan kanato apan sila dili ato. Kay kung sila ato pa matud pa managpabilin sila unta uban kanato apan na mahawa sila aron makita nga silang tanan dili di ay ato. Oh. Munay Ang rason? ang rason Ngano? Nga bibiya. Nabiya sila. Tut kay dili man na sila kauban nato. Di ba? Oo. Una hinungdan nga kan matud pa ning biya na kay dili lagi na ato sa matud pa sa Dios. Dili na iya sa Dios ba nga pagtulunan. Dili tinuod. Dili tinuod. Nga igsuon nato. Mao na siya. Sakay-sakay lang. PBCM lang. Pero nanii di ay. Nanii dili man kumo kay nagpamimbro ka sa PBCM tinuod na ka. Kay ang tinuod nga PBCM mula hutay nas pag-alagad. Pero PBCM lang ka, sakay-sakay lang ka, kay naniid ka. Unya, dihay sa imo pagpaniid, dili day ka loyal nga PBCM, kay ang real o loyal sa PBCM, nga tinuod nga membros PBCM, bisan pag-unsa nga mga kataladman, bisan pag-unsa ang mga pagsulay sa Dios nga moabot diri sa atong kinabuhi. Pagka-loyal ka, nga ikaw real ka nga PBCM, di jud ka mobiya. Busa ang Biblia nag-ingon, nganong mingbiya na,
tungod kay dili na sila PBCM nagpa karon ingnon lang nga PBCM sakay-sakay lang ng mga tawhana. Mo na ang giingon sa Biblia. Bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo dili madikayan nga naagi mga tao nga mobiya sa atong Ginoong Kristo. Gani ilang nakita ang mga milagro sa atong Ginoong Kristo. Apa nakaako pa sila pagbiya bisan pa ang mga apostolis ni Kristo ming talikod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Taliwala nga nagdaghan nga mga milagro ang gipakita sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ingon ana ang amo mga mensahe kaninyo kay ang oras na to hapit man kita mahuman na naman lay mga 5 minutos mo lang na amo mga kaigsuonan namo sa PBCM. Ilabi na kang Sinayda Pulinyo nga mamalihog kami diya sa Ormoc, sa San Isidro, sa Pulumpon ug diin man dapit sa Mindanao ug sa Visayas nga mga membro sa PBCM ayaw kamo pagpalingla nga kun na may magpatuo nga ang espiritu ni Master naa sa sulod niya ayaw mogtuo kay kana matud pa ni Master wala nay laing lawas kundili katapusan ning lawas kun na may magpatuo nga laing lawas nga mao na ang lawas ni Master matud pa ni Master yawa na kumo kayawa busa ang among mensahe kaninyo mga igsoon sa PBCM ayaw mugtuo kay kanang inyong gituan yawa na matud pa ni Master busa napupos naman ang atong mga oras Brad Samuel Brad Bobot Panta dinhi na lamang ang among mga mensahe kaninyo mga igsoon wa may mga suko mensahe lang na namo ninyo ayawat naman lang nga makahatag kamo og mga maayong hunahuna nga dili mo magpalingla nga ng mga nagpatotoo. Wala naman kita'y oras, atong awhag, sundan lamang kita sa samang istasyon sa DYLA sa oras alas 11 ngadto sa alas 12:15 sa samang paagi mag-uban kita sa maong programa sa PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, si Brother Cesar Patio uban sa ako mga igsoon sa mga magwawali. O kinisab si Brother Samuel Montemayor. Inusap si Brother Luciano Panta, mingon na lamang, daghang salamat sa inyong pagpaminaw kanamo ug maayong udto kanatong tanan.